Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Ay, di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima ng Pagyakin ng television. Di anam-anam mo pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dini sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong ug makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Tanusa ka man mo, hunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na giti ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain, daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain, sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain, sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algin Abakita, spinner Nelson Tantano, recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. May gidasimil nga usa ka kahon nga dako og taas. Ang sud mao ang mga inampingang mga armas sa mahal ni Alan nga gilubong sa yuta og gikaut ni Mel aron makita ni Alan. Unya anam-anam nga gidetalye pagsulti ni Alan ang mga hitabo. Lakip si Emil maglisod pagtuo sa gituan ni Alan nga si Roger. May nagsugo nga ipapatay siya. May gusto ni Alan nga dili pahibaon si Teresa apan iya kini gipakuha ni Emil. Samtang si Flor nada sa pagpasabot og sa papangayog pasaylo ni Roger. Ug nagkauliay ang maayo nilang kabubuton apan gipalhod ni Flor ang iyang maguwang ug amahan. Balik nila ni Alan ug Teresa. Gibati na gid og grabing kahadlok ang dalaga sa kahimtang ni Alan. Apan matod pa ni Alan, isalig niya sa kapulisan ang tanan. Ug niadto sang higayuna, duha ka tawo ang gipatay ni Leo ug pagkahuman gitawgan si Roger. Chief, abi na mo pahuway o nami kay uwa pa may duwa ka buwan nga imo ming gipiyansahan. Na kay gisugo na mo, sir. Na, importante kayo mo duha. Chef Leo, Hay maka, Jer. di amig istoryahas pa basisto. Solbad na ang problema ni mo, ni Alan. Nga naman, Mihagba na ang duha ka buok. Ug mao ni atong ipatuo. Nga mo'y buot mo patay ni Alan. mapagkari mo. Giingon ako ang ikay mangita pa aki. Aron mo balik ang kumpiyansa ni Alan. Ug ikaduha usab, musamot ang pagsalig ni Alan diha nimo ug sa imong amahan. Kamo mo himuon akong bida ni kita buwa. Ingon ani inyong buhaton. Paminaw. Kay mao kini mahitabuon niya. Jeff.
Magwantan ako. Dako-dako ang pangus sa imong abaga. Ni ay laing pangus sa imong siko, gamay-gamay ra. Dako-dako sa bang pangus sa imong tuhod ug sa imong paa. Agwan ta ha, kay hapit na mahuman. Kinsay tag-iya aning dapit, Alan? Kang Papa Amado magkunuling pita, matod pa ni Emil. Sa buhi pas Papa Amado, sikreto ng gipahibaw ni Papa si Tio Emil, bahin na ng dapita. Kanunay nangandam sa Papa Amado. In kaso kung maabot ko no ang panahon nga maglisod na siya og harong sa mga kaaway sa balahod. Mao kuno unta kini ang iyang taguanan aron ani manukan sa sukod dagan unta niyang pakigubat sa mga malapaso sa balahod. Apan naturang adlaw sa natawhan ni Papa Sixto nga kumpiyansa kay siya. Naunahan siya sa mga daotang tao nga nagtinguha ng daan sa kinabuhi. Unsay plano nimo karon, Lan? Gusto kong magpalayo, Tess. Gusto kong adtuon na sa layo ni kayo. Mubiya ko dili. Unya, ako, Lan. Ako. Mag-unsa man ko. Ambot. Ambot. Tanaw ko kung kisa lang nanawag ni mo. Ang hepe. Akong tupagpon. Tubag ka palihog. Hello, sir. Dili magkontak ang number ni Alan. Panaghap na ning ako kung nahibaw ka ba kung hain siya, Tess. Guba ang iyang cellphone, sir. Dihang nag-crash siya atol sa ambush. Pero di asya sa akong duol. Palihog ko niya gingon, Tess. Nasakpan na namo ang buot mo patay kaniya. Ipanawagan ko usab ang media, mas mayong sab nga muari ka sab. Pagkuyog na lang mo si Alan, palihog. Di si Alan, Chief. Magigsulti ka niya. Ikalisulti niya, palihog. Bye. Imo na ba ang gipahibaw si Papa Sixto nimo bahin sa Priscom karon din Char? Nagpaingon na siya din ni Leo. Kung mauna, diin kadagan si Alan. Diin mo sila aki si Emil. Kawa man sila maapilog kabungkak. Pag-amping na niyong ba o gimuntingog. Dili ato kining headquarter. Daga mga tao nga musulog gawas din eh. Diin malagi sila aki. Lakip ko. Lakip ko, naglibot. Tricycle ka gidani ni Emil, Alan. Wala yung musuod din yung lines ka na. Tara, makita. Madani mo? Mada. Lara ka na, Joe Emil. Gisumuok ni Noy Emil ang tricycle sa kalibunan. Dini na ka nagdaan ng tricycle. Ituyo na pagbutang din ni Papa Amado. Niya na si Noy Emil. Maglakaw lang tasunahan. Daga na mga sakinan nga mangagi sa entrada din ni Dapita. Mingaw din yung dapita, Alan. Asa tal hostess? Sa police headquarter, palihog.
sultihi ko. Unsay magibati karon? Saon ako, Tess. Mapildig ko sa gibati na kong kadlok. Mura na gyud kong mabuang. Di ba ko gustong mamatay, Tess? Di ba ko gustong mamatay? Dali, Lan. Hini lang. Oh, Tess. Boss! Alan. Minabuntag sila si Alan! Alan! Sus! Ikaw yun ang akong giatangan din sa gawas. Roger. Kumusta naman ka? Nabalahay ka kung imugmayo, Alan. Kumusta ka na, ha? Alan? Lalo ko, Jer. Hindi naman tabang ang ibati kong talisan. Mitago. Alan! Doom! Diyos Lord, ulit tao, di mo, Alan. Kumusta ka naman, ha? Samtang... Salamat kayo gawin na utang na itawag ka din mo, Alan. Oh, dili na mo sa sur, palihog lang. Dali, Lan. Lan! Kaya, Pagkakunti ka. ayaw na lang, Jer. Ha? Nagkagig salamat. Magkahimukos paglagaw. Salamat kayo, Jer. Tanatis. Alan, di ka matago. Ang inyong bayan, ha? Oh, Saan siya nag-iingo tago lang, ha? Ano siya itsura sa ang busan mo? Palihog. Palihog, pagi alang ni. Pagi ami. Palihog lang. Excuse me. Palihog lang. Doon natin preskon. Palihog lang. Natin preskon, palihog lang. Ato lang mo sa preskon ng utana. Please lang, please. Palihog. Hiloman na to, ha, kay magsugod na ta sa atong preskon palihog. Palihog lang. As you all know, ang duha ka patayng lawas nga napatay sa kapulisan nga tuwa pa sa crime lab. I'm sure nga ang kadaghanan na yung taga-media nakakita na sa duha ka patayng lawas sa mga kriminal kay sa kadaghanan sa taga-media nga sayo kaayong ma-response dayon sa alarma milahos man dayon dito sa crime lab. Kay gilahos mo lang namo paghatod ang duha ka patayng lawas sa crime lab. Tagsa-tagsa lang ta palihog lang, tagsa-tagsa lang ano makasabot ta. Kami feedback ko gamay. Abi ninyo katahapan kayo mga lihok sa duha nga nagsakay og motor dihang gipahunong sa checkpoint. Ibalik kini sa ilang agi maong gigukod sa atong kapulisan. Wa maglangay unang namusil ang mga suspetsado. Nahitabo na yun ang pinusilay og dito magtiwas sa usa ka bay nga gituan nato nga mo'y ilang safe house. Gawas sa mga armas nga nakita sa atong mga pulis sa maong safe house, nakita sab ang mga gidiling drugas o mga drugs, paraphernalia o mga kwarta. Nakita usab namo kining hulagway ni Alan Beltran. Kini. Kining akong gikuptan. Kini. Hulagway kini ni Alan. Dito ni makit sa atong kapulisan sa maong safe house.
Questions? Alang-alang, sir. Tubaga lang ang ilang mga pangutana. Alang, sir. Oh, sir, asahan mo ko na huna nga gawa siya mo kamahan. Nakip ka may mga tao man di ay nga patay mo. Oh, slang. Way laing nasod karon sa kong nahuna. Gibatik ko ang grabing kahadlok. Mo pala ko din dapita, di na ko din dapita. Bahala na mga pulisa na itabo sa kasulbaras kamatayon sa kong amahan. O itugyan ko usab nila ang kasulbaras na itabo nako. Maura to og palihog wala ko lang ikasulti og ikatubag sa lain ninyong mga pangutana. Angay sa nato hinumduman, dili sa nato angay hikalimtan ang pamilya Silis nga way hunong sa pagtabang sa pagsumpo sa nagkadaiyang krimen dinhi sa atong syudad. Labi na gyud sa ilang pagtabang sa pamilyang Silis ni Alan. Lan, usa may kasulti mo sa pamilya Silisan. Kinasing-kasing na kong gipasalamatan si Papa Sixto o ang iyang anak si Roger sa ilang pagtabang nako. Sa kinasing-kasing lang pagtabang nako. Gitanom ko na Dres kung kasing-kasing sila si Papa Sixto o si Roger. Salamat mo, Papa Sixto. Alan, doon. Dami lagi ni mo, Jer. Salamat kayo ni mo. Gusto na ko mo pa uli. Tara, Teresa. Kinugos na bunyag si Alan. Sobra pa sa kong anak na akong pag-ina ni Alan. Kinugos na bunyag si Alan. Sobra pa sa anak na akong pag-ina ni Alan. Igso na ko na si Alan. Igso na ko na. Dili ko makatugot. Napasagdan ko lang siya. Igso na ko na si Alan. Igso na ko na si Alan. Kinugos ko na si Alan. Sobra pa sa Ablihidaan ang puntahan sa taxi ni Emil. Dali, sakay Alan. Kadit lang, Alan. Alan, dili isulbad ni si Teresa sa kadelikado karon sa imkahimtang. Mas makatabang ko ni mo, Alan. Dili na ako ipaniguro na kung luwas ka. Palihog, Flor. Ayaw na pagsamok ni Unsa Alan. maimong mahimo sa nahitabuog sa kahimtang karon ni Alan, ha? Samtang dili na ako siguro siyang luwas. Utang botlor. Pasag din namin si Teresa. Ayaw namin sa muka. Alan! Unsay gibati ni Flor sa gisulti ni Alan. Unsay buhaton ni Flor. Mga higala, sundan ang kanunay ang uban pa mga sumpay. Niningatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nikain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Direktor, Algin Abakida. Spinner, Nelson Tantano. Recording Engineer Aguilos Hesem. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.